Sa dagan sa atong panahon, way napantayang weather disturbance sa sud ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. May patigbabaw karon ang hanging amihan sa may Luzon area. Samtang easterly sab ang init nga hangin gikan sa Pacific Ocean. Ayan makahatag og pagkuhan og mga thunderstorm. Diri sa Kabisayan, apektado sabta sa amihan nga mo resulta sa pag-ubos sa pag-uros gikan sa ngadto sa kusog nga hangin. Mao nga karon pa lang ni pahimangno ng Pag-asa Visayas magmatngon ini labi na ang gagmayng sakayang pantagan. Tungod kini sa hanging amihan no, nag-cause kini ng moderate to strong winds diri sa Visayas, and actually na ay mga gale warning pa diha sa Luzon, lakip na sad ang diri sa may Kalayaan Islands. 3 to 5 days nakita nato mag moderate to strong winds gihapon ang tibok Visayas, and expected nato moderate to rough, so delikado ang gagmay kaani sa saking pandagat, so especially moabot kini sa mga 1.2 to 3.1 meters ang gitas-on sa balod.